Naguna sa mga balita. Mga kongresista sa Sugbo wala makauyon sa pamahayag sa usa ka doktor sa IATF ilang gibadlong pinaagi sa joint statement. Miabot na sa 25.5 milyones ka pesos ang gasto sa Kapitulyo sa pagtubag sa bag-ong pagsaka na usab sa mga kaso sa COVID. Negative COVID test result pangayoon na gikan sa tanang mosulod sa lalawigan sa Sugbo. Kini og uban pang mga kalambuan ug panghitabo dinhi sa probinsya, dinhi lang sa balita sa Sugbo. Mayong adlaw, anihan usab ang laing hugna sa among paghatod kaninyo sa mga dagkong panghitabo ug kalambuan sa lalawigan sa Sugbo. Ako si Sam Costanilla ug kini ang Balita sa Sugbo. Naguna sa mga balita, wa makauyon ang mga kongresista sa lalawigan sa Sugbo sa pamahayag ni Dr. Edsel Salvana nga nagbasol sa Sugbo sa pagkatap sa Delta variant. May padayag sa ilang pagsupak ang mga kongresista pinaagi sa ilang joint manifesto nga giluwatan niadtong Agosto 16. Matod pa nila ang maong pamahayag ni Dr. Salvana irresponsable ug nagdalang og kagubot sa publiko. Ang hingpit nga taho gikan ni Eleanor Valeros. Gikasuko sa 8 ka kongresista dinhi sa probinsya sa Sugbo ang pamahayag ni Dr. Edsel Salvana dinhi ang gibasol ang mga protocol sa Sugbo sa pagkatap sa Delta variant dito sa Mindanao. Mipadayag ang 8 ka kongresista og hiniusang pamahayag o joint statement nga nagkanayon nga irresponsable ra ang giluwatan nga pamahayag ni Salvana tungod kay nagdara kini og kagubot ug kahasol ug nakalawgaw sa mga patakaran nga gipatuman sa Sugbo karon aron atubangon ang kasamtangang krisis. Silang Kongresista Eduardo Gulia sa unang distrito, Kongresista Wilfredo Caminero sa ikaduhang distrito, Deputy Speaker Pablo John Garcia sa ikatulong distrito, Kongresista Janice Limbangon sa ikaupat nga distrito, Kongresista Vincent Franco Duke Frasco sa ikalimang distrito, Kongresista Emery Lollipop Uwano Dizon sa ikaunom nga distrito, Kongresista Peter John Calderon sa ikapitong distrito, ingon man si Kongresista Sonny Lagon sa Ako Bisaya Party List, na mahayag nga sila miduyog sa Cebu Provincial Government sa pagbadlong kang Dr. Salvana kinsa usa ka medical consultant sa IATF. Matod sa ilang hiniusang pamahayag nga angayang badlungon si Salvana tungod kay usa man siya kainila nga eksperto ug konektado pagayod siya sa Department of Health ug consultant usab sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease kon IATF MEID. Sa iyang kolom sa usa ka pamantalaan na masangil siya nga gumikan sa lugak nga border control ug pagmagahi sa Sugbo nga wala motuman sa sumbanan sa IATF, nakasulod ang Delta variant sa COVID-19 ug ang uban niini mikatap ngadto sa Mindanao. Wala makauyon si Gobernador Gwen Garcia kay matod niya sukad kaniadtong gidivert sa Malacañang ang international flights nganhi sa Mactan Cebu Airport sugod Mayo 29 hangtod Hunyo 12 wala na matuman ang protocol sa Sugbo nga double swabbing. So think about it. The very first Delta variants happened in Luzon. And these Delta variants were only swabbed on the 7th day, therefore exposing so many others whom they may have had in contact with, hotel staff, even their fellow ROFs or OFWs. And these hotel staff go home to their families, not knowing that they may already have carried or have been infected. This is how community transmission or local transmission has happened. And a lot of our Delta cases now are local cases, not ROFs or OFWs. But certainly, these OFWs and ROFs who were only swabbed on the 7th day may have had infected
the people that they were in contact with, because the infection was not immediately detected by adopting the swab upon arrival policy, which was your policy from the very beginning. You changed it. For the whole year of 2020, the medical experts or the technical advisors, including you, Dr. Salvana, insisted on a swab upon arrival policy, and we were okay. And yet, inexplicably, with resolution number 98, you moved it, swabbing, to the 6th day. And then followed by resolution 114, which moved it even further to the 7th day. But over here in Cebu, we continued the swabbing upon arrival. We do not point fingers, but we assume accountability because we are the elected ones, not some faceless, unelected expert who makes sweeping general statements and recommends protocols without knowing what the situation actually is on the ground. So, thank you for your attention. I repeat, please substantiate your statements, Dr. Salvana, because we have our own figures and we have our own timeline. You can counter-check that of when the actual first cases spread throughout Luzon, and kindly review the swabbing only on the 7th day. In Cebu, we continue to swab on the 1st day, even as we follow, as directed by the President, the IATF-EID protocol of full 10-day quarantine in these designated hotel quarantine facilities. That is to set the record straight. Giduso ni Garcia ang double swab policy sa mga muuli nga OFW ug ROF nganhi sa Sugbo, usa sa unang adlaw sa pag-abot ug ang ikaduha sa ikapitong adlaw aron masiguro nga sayong mamatikdan ang COVID-19 sukwahi sa gipatuman nga protocol sa IATF nga sa ikapito na nga adlaw mag-swab. Matod sa pamahayag sa mga kongresista nga sa kaniadtong gipatuman pa sa Sugbo ang double swab policy, mikunhod ang mga kaso sa COVID dinhi gikan sa 1,057 niadtong Marso 31, mitala na lang og 367 niadtong Mayo 30. Apan tungod kay gusto man sa IATF nga ang ilang protocol gayod ang tumanon, gipadapli na lang ni Garcia ang iyang executive order aron sundon ang national protocols sukad Hunyo 22 ning tuiga. Misulbong ang kaso sa COVID ngadto sa 966 niadtong Hulyo 13 ug mitala og labing daghan nga active cases nga miabot og 3,733 niadtong Agosto 12. Midugang nga mga kongresista nga angayng timan-an ni Salvania nga unang kaso sa Delta variant sa Pilipinas didto masigpati sa National Capital Region niadtong Mayo 11. Human sa kapin sa buwan niadtong Hulyo 16, laing mga kaso ang mitumaw sa Northern Mindanao nga adunay 9 ka kaso, 2 sa Western Visayas, 2 sa National Capital Region ug usa sa Central Luzon. Nagkanayon ang mga kongresista nga ang pamahayag ni Salvania wala gyud makaabag niining panahon nga labing gikinahanglan sa tanan nga mahiusa batok COVID-19. Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo. Gitubag usab ni Gobernador Gwen Garcia ang pasangil ni Salvana nga ang pamaagi o sumbanan sa Sugbo mao'y hinungdan nga misaka ang mga kaso sa COVID-19 tungod sa Delta variant ug sa pagsaka sa mga kaso dito sa Mindanao. On March 30th, 2021, Cebu Governor Gwendolyn Garcia, and that's me, issued EO-17 directing all incoming Filipino passengers to be swabbed upon arrival and should stay in accredited hotels for a maximum of 3 days should they test negative of the infection. This order would be later known as the province's swab upon arrival. On May 6, to counter the Cebu policy, IATF issued Resolution 114 as amended by Resolution 116, which required arriving Filipinos from abroad to be quarantined for 14 days upon their arrival. They shall only be swabbed for COVID-19 on the 7th day from their arrival. On May 11, DOH detects first Delta variant. The first 2 Delta cases in the Philippines were 2 returning overseas Filipinos. On May 15, the Department of Health reports 10 Delta variant cases. All
landing in Manila. If in fact your protocols of swabbing upon arrival were that effective, tell me why were the first cases and the ensuing cases coming from arrivals in either Clark or Manila. Take note, there is now an increase of Delta variants, but all still in Luzon and all still undergoing your protocol of a 7-day swab. And a lot of our Delta cases now are local cases. There was a memorandum from the Executive Secretary dated May 27 stating that all international flights bound for Mactan Cebu International Airport shall be diverted to the Ninoy Aquino International Airport, and so we had no flights from May 29 until June 5. We had no incoming OFWs and ROFs. You know what your protocol was in Manila that you have so highly touted as being the effective one, and yet Delta cases were first spotted in Manila. If in fact your 7th-day swabbing was really that effective, tell me this, why were the very first cases detected on arrivals in Manila? If you would only swab on the 7th day, how? Tell me. In fact, your policy of insisting that it should be a swab on the 7th day was what caused this explosion. Why? Because you based that policy on the faulty and illogical presumption that all ROFs and all OFWs that arrived in the Philippines should be reckoned as day 1. The DOH reports on May 29, one additional Delta variant, an ROF from the UAE with an indicated address in the Cordillera Administrative Region. On June 21, 4 additional Delta variants, ROFs. On July 6, 2 more, all coming from Luzon. On June 19, 2021, all government agencies were ordered to follow the 7-day swab as per your recommendation and to strictly enforce the 10-day quarantine in the hotel. On June 22, in deference to the President himself, because I shall always respect the office of the President and President Digong, I announced that I would be setting aside my Executive Order 23, which would have continued the swabbing upon arrival for Cebuanos only. Therefore, up to today, the protocols that are being followed are your protocols, except that I insisted that insofar as Cebu arrivals are concerned, there must be a swabbing upon arrival so that we immediately set aside those that are already positive. And then a second swab on the 7th day is done. All these while we religiously follow your protocol, but further enhanced by our swabbing upon arrival. So our Cebu protocols never really took off. And then on July 4, 2021, the first Delta variant in Cebu was detected. We had 4 detected in Cebu, but all local. So get your facts right. I hope that you really have the names of those that may have been affected with the Delta variant and had caused the Mindanao upsurge. And you can prove that they, in fact, arrived in Cebu via flights that landed in Cebu. Unless you can do that, you have absolutely no right to claim, as you have claimed, that
The Delta outbreaks in Mindanao have been linked through genome analysis to returning Filipinos who entered through the Cebu airport. So yes, cases are rising, but not just in Cebu. But I recognize that in fact, cases have arisen in Cebu province. Earlier, we were all declared by the IATF as under MECQ. I submitted an appeal, and the IATF granted my appeal, downgrading the status of the province of Cebu to GCQ with heightened restrictions. Let me assure you that I have acted for 11 local government units. We adopted all of the prohibitions and restrictions under the MECQ classification of the IATF's guidelines, but we went further than that. First of all public transportation are now required to be open air. No more air-conditioned buses, minibuses, commuter vans, even taxis. Furthermore, we are requiring all bus personnel, drivers and conductors to wear personal air purifiers. All establishments, whether service establishments or work environments that are enclosed, must have air purifiers with HEPA filters proportionate to the floor area of that particular establishment. All employees and all workers must also wear air purifiers. All drivers and conductors of all public transport must wear air purifiers. And all of our buses are strictly made to conform to the 75% designated seating capacity. We are doing this. These are proactive steps. Instead of doing the blame game, we are facing this challenge and looking at how we may be able to surpass this. Perhaps this is how we should proceed, not by trying to point fingers, especially if, as a technical expert or advisor, a so-called medical expert, whose opinions and recommendations have been adopted by the IATF for over a year and a half now, and yet we still have this. Are you so insecure about that 7th-day swab, which exposed so many others to possible infected ROFs or OFWs, that you had to try and shift the blame to Cebu? And talking about lax border controls. What other proactive measures have we done? Right now, in all of our ports of entry, for all arriving passengers, including personnel carrying cargo, should carry with them a negative RT-PCR test or taken not more than 72 hours earlier, or a negative antigen test taken not more than 48 hours earlier. Aside from air purifiers with HEPA filters and oxygen with regulators. And we are one. We are united in this fight against COVID-19. We do not point fingers, but we assume accountability because we are the elected ones. There really needs to be a revisit of the 7th-day swab, 7th-day only swab of arriving OFWs and ROFs. A swab upon arrival would certainly have slowed down the spread of the Delta variant, because with a swab upon arrival policy, we would immediately have detected those that were already infected. Instead of pointing fingers
and blaming others in exchange of our own insecurities. That just shows that perhaps deep down, there really are questions about certain protocols that continue to be followed. Why don't we instead be more proactive and look for ways by which we may be able to face this challenge and, more importantly, to succeed and prevail over this challenge. That's the Cebuano way. Sukad nga nagsugod ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19, mihimo dayon og aksyon og mga lakang si Gobernador Gwen Garcia aron mapugnan ang pagkatap niini. Aniya, ang mga lakang nga gihimo sa Sugbo aron atubangon ang mga COVID-19 cases. Sukwahi sa saway sa uban. Ani ang taho ni John Fredson Granada. Taliwa sa mga pagsaway sa uban, dugay ra nga milihok ang Kapitulyo aron atubangon ang problema karon nga pagsaka sa mga kaso sa COVID sa matag lungsod ug probinsya. Ania ang mga laka nga gihimo sa Kapitulyo aron mapugnan ang pagsaka ug pagkatap sa COVID-19 sa lalawigan sa Sugbo. Una, human gipaubos ang lalawigan sa Sugbo og General Community Quarantine, pipila ka adlaw niini mi-issue usab og Executive Order number 38 si Gobernador Gwen Garcia aron ipaubos sa Modified Enhanced Community Quarantine with heightened restrictions ang 11 ka local government units nga mitaas ang mga kaso sa COVID-19. Iyang gisunod ang mga lagda nga nakabutang sa Interagency Task Force alang sa GCQ nga status. Apan iya pagani kini mas gipahugtan pinaagi sa pagpuno og ubang lagda sama sa pagdili sa indoor dining. Laing Executive Order number 35-A o 35-B ang iyang giluwatan nga nagkanayon nga ang tanang mga pampublikong sakyanan dili na maggamit og aircon ug ablihan na ang mga bintana aron malikayan ang pagtakod-takod sa virus sud sa sakyanan. We have come up with an MECQ with heightened restrictions classification. We adopted all of the prohibitions and restrictions under the MECQ classification of the IATF's guidelines, but we went further than that. Where lies the heightened restrictions? Isip dugang proteksyon, kinahanglan na nga magsulob og personal air purifier ang driver o konduktor sa mga pampublikong sakyanan nga magbiyahian sa probinsya ug ang transport operators ang mopalit sa maong personal air purifier nga gamiton sa ilang mga drivers o konduktor. Nunot niini ang mga kapulisan sa probinsya sa Sugbo nagmontar og checkpoints aron masiguro nga misunod gayud sa lagda o minimum health protocols ang mga bus, minibus ug mga premium taxis. First of all public transportation are now required to be open air. No more air-conditioned buses, minibuses, commuter vans, even taxis. Because, as we have been repeating and been told so many times, this virus can be aerosolized and can stay in the air for several hours in a cramped, secluded place. And that's what happens in air-conditioned buses, where we have seen that the transmission rates are highest. So now all air-conditioned buses are no longer allowed unless they put down their windows for free and easy ventilation. Furthermore, we are requiring all bus personnel, drivers and conductors to wear personal air purifiers. We have tried the face mask, the face shield, the physical distancing, and yet now we continue to be besieged by COVID-19. And since this virus is airborne, then perhaps we may now use, in addition to our established health protocols, turn to science and technology, to air purifiers that in fact create a safer atmosphere, in that negative ions that catch pollen, viruses, microbes, bacteria, and neutralize it can be achieved
through air purifiers with HEPA filters and personal air purifiers. In the province of Cebu, even LGUs under GCQ with heightened restrictions, all establishments, whether service establishments or work environments that are enclosed, must have air purifiers with HEPA filters proportionate to the floor area of that particular establishment. All employees and all workers must also wear air purifiers. All drivers and conductors of all public transport must wear air purifiers. And all of our buses are strictly made to conform to the 75% designated seating capacity. For that, we have set up checkpoints in all of our 50 local government units. The PNP is on board to check all public transports, that they follow the no aircon, open windows policy, as well as that all drivers, conductors wear air purifiers. Since the province of Cebu controls or operates both the North Bus Terminal and the South Bus Terminal, we are then able to closely monitor these buses. The checkpoints are also there to see to it that there will be no overloading. We are doing this. These are proactive steps. Instead of doing the blame game, we are facing this challenge and looking at how we may be able to surpass this. Pangayuan na usab og negatibo nga resulta sa RT-PCR ug antigen test ang mga biyahero nga modunggo sa mga pantalan ug sa airport. What other proactive measures have we done? Right now, in all of our ports of entry, for all arriving passengers, including personnel carrying cargo, should carry with them a negative RT-PCR test or taken not more than 72 hours earlier, or a negative antigen test taken not more than 48 hours earlier. And we continue to study the situation. We do not fly off the handle when we see a sudden uptick in one town. We study the situation in a certain designated period. Gihingusgan sa Kapitulyo ang Temporary Treatment Monitoring Facility kon TTMF sa mga kalungsuran ug dakbayan sa probinsya sa Sugbo ug ang Kapitulyo ang mosweldo sa usa ka doktor ug duha ka nursing attendant. All of our municipalities and cities have their own TTMFs, which the province of Cebu has provided 1 doctor and 2 nursing attendants or 2 midwives each, aside from air purifiers with HEPA filters and oxygen with regulators. We're talking here of 50 TTMFs. Ikalima, gi-increasean usab ang mga bed capacity sa tanang provincial ug district hospital sa lalawigan ug gisiguro nga adunay igo nga supply sa antiviral ug emergency medicines, oxygen tanks ug uban pa. We have added capacity to all of our provincial hospitals and district hospitals. And though we have increased cases, nobody is denying that. That's everywhere. Even St. Luke's has already put out a sign that they will no longer accept COVID cases. Ikaunom, aron usab maundang ang panic buying ug hoarding sa oxygen tanks, may isyu si Gobernador Garcia og executive order nga nagkontrol sa pagbaligya niini sa mga pribadong kabalayan aron masiguro nga anaa pagyud igo nga supply alang sa mga ospital. I immediately called all of our oxygen manufacturers and suppliers. And we discussed how to address the situation in order to stop this panic buying of tanks. And I came up with that executive order. 50-pound tanks shall be only for hospital use, for medical oxygen. For those that may wish to buy oxygen for their home use,
they can only do so with a medical prescription, and they may only purchase the 20-pound cylinders to a limit of 5 cylinders. That is what we have established here in Cebu. And that has stemmed the panic buying and hoarding of oxygen, medical oxygen. That is also another proactive measure that we have done. We do not spend or waste time blaming people. We act and we move. Ikapito mao ang pag-apod-apod ug assistance ngadto sa mga apektado nga lungsod ug dakbayan nga gipaubos sa MECQ. In the MECQ status, IATF guidelines prohibit outdoor tourist attractions. And so, those that will be affected, of course, are Oslob for the whale shark tourist activity and some diving. So, we are, and the sandbar activity for Oslob, and we are now helping all of the boatmen and those that are involved in these tourism activities. We are supporting them with rice and canned goods. All of our 11 LGUs are also supported with rice and canned goods. Gipadayon paghihapon ang swab upon arrival policy alang sa mga returning overseas Filipino workers nga moabot sa Mactan Cebu International Airport. In Cebu, we continue to swab on the first day, even as we follow, as directed by the President, the IATF EID protocol of full 10-day quarantine in these designated hotel quarantine facilities. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Mikabat nag 25 milyones ka pisos ang nahatod nga mga tambal ug mga medical equipment ngadto sa mga lungsod, mga dakbayan ug mga tambalanan nga gidumala sa lalawigan sa Sugbo. Usa kini sa mga paagi o lakang nga gibuhat sa Kapitolyo aron mahunong na ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Ang dugang taho gikan ni Sheila Gravines. Giapod-apod sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang kagamitan og mga tambal ngadto sa 4 ka provincial hospitals ug 12 ka district hospitals nga gidumala sa Kapitolyo alang sa pag-atiman sa ilang mga pasyente nga gi-COVID. Lakip sa nadawat sa mga ospital ang 380 ka oxygen tanks, 40 ka high-flow nasal cannula machines, 9 ka ventilators, 78 ka rapid antigen test kits, ug 17,790 kalain-laing mga klase sa tambal. All of these medicines are for free. Remdesivir, tocilizumab, azithromycin, dexamethasone, and even the service of the high flow and the ventilator. So you see, over here, we do something about it. And we address the living. We help them to continue to live. Kini nga mga tambal naglakip sa mga antiviral medicines para sa COVID sama sa 860 ka remdesivir, 880 ka dexamethasone, 50 ka tocilizumab ug 16,000 ka antibiotic tablets. Tag 50 ka oxygen tanks ang nadawat sa provincial hospitals sa lungsod sa Balamban ug mga syudad sa Bugo, Karkar ug Danau. Samtang tagnapo ngadto na sa 35 ka oxygen tanks ang nadawat sa matag district hospital. Ang district hospitals sa Bantayan ug Tuburan gipaabot nga modawat og oxygen tanks.
Apil sa nakadawat ang District Hospital sa Malabuyok. Alang sa high-flow nasal cannula machines, 8 ang para sa provincial hospitals sa Karkar ug Danau, 7 ang alang sa Balamban ug Bugo, samtang 4 sa Minglanilla ug 3 sa Bantayan ug Camotes. Ang uban wala pa makadawat. Dugay nang giorder sa Kapitolyo ang maong mga tambal, pinaagi og emergency purchase ug nasugdan na kini pag-deliver kaniadtong unang semana pa sa Agosto. Aduna usab 2 ka ventilators ang giapod-apod sa matag provincial hospital ug duna usab sa Minglanilla District Hospital. Ang 5 niini ka ventilators gidunar ngadto sa Kapitolyo, 4 gikan sa Carmen Copper Corporation ug ang usa gikan sa SM Prime Holdings. Mipalit usab ang Kapitolyo og rapid antigen test kits ug giapod-apod na kini sa mga ospital. Matud ni Garcia, magpuno pa siya pagpalit og rapid antigen test kits alang sa temporary treatment and monitoring facilities kun TTMFs. Ning nagkasaka ang mga kaso sa COVID-19 sa lalawigan sa Sugbo, wa usay hunong ang pagtabang sa pribadong sektor sa Kapitolyo. Niadtong Agosto 13, nadawat ni Gobernador Gwen Garcia ang 30 ka oxygen tanks nga gidonar sa Rotary Club of Mandaue sa pakiglambigit sa Cebu Link Joint Venture ug Bantay Barangay. Sa samang adlaw, nadawat usab ni Gobernador Garcia ang usa ka ventilator ug ultrasound unit nga gidonar sa SM Foundation alang sa Cebu Provincial Hospital sa Dakbayan sa Bugo. Mismo si SM Prime Holdings Incorporated Senior Vice President Marisa Fernan ang ni-turnover sa mga ekipo ngadto sa gobernador uban ni Dr. Zoraida Yurango, Chief of Hospital sa Provincial Hospital sa Bugo. Niadtong Lunes, Agosto 16, nadawat usab ni Garcia ang napo ka ventilators nga gidonar sa Carmen Copper Corporation kun CCC. Mismo si CCC President o Chief Executive Officer Roy De Veraturda uban sa ilang consultant nga si J.U. Valios ang turnover sa maong mga gamit ato sa ilang pagbisita sa gobernador. Kini gisaksihan ni Deputy Speaker Pablo Jan Garcia. We really would like to help our governor. We admire her leadership and determination to help our people in Cebu. And this is our small contribution to at least alleviate whatever problems that we were having because of the pandemic. And hopefully we end this pandemic soon. Kini nga mga donasyon nagpakita lang sa dako nga pagsalig o pagsuporta sa pribadong sektor sa pamunuan ni Gobernador Garcia niining pagsagubang sa krisis. Matud ni Dr. Cristina Yango, pangu sa Provincial Health Office, 4 ka high-end ventilators ug 6 ka high-flow nasal cannula machines ang gidonar sa CCC. Sigon sa doktora, kini nga mga ekipo iapod-apod sa 4 ka provincial hospitals ug Minglanilla District Hospital. So punan nato sila og tagsa dahil pagpunan sa dato kay hatag man sad ta sa Camotes ug sa Bantayan ug sa Minglanilla Hospital. So ato sampunan lang sa Minglanilla. Provincial hospitals na sila ana kay sila naman sila yung mga specialist. Kinahanglan ko na siya og pulmo and IM. Ato nang gitagaan sad ang island kay aron kay island siya kinahanglan lang sila. Yung aming Lanilla, kadaman sila yung pulmo sa the doctor. Uban sa report ni Mylan Manto, kini si Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo. Hugot nga gipatuman sud sa Cebu South Bus ug North Bus Terminals ang mga protocols o mga sumbanan nga gilatid ni Gobernador Gwen Garcia aron masiguro nga luwas ang pagbiyahe sa mga pasahero. Giawhag ang mga pasahero nga sa sud sa maong mga terminal gayud sila manakay. Ang taho ihatod ni Paula Mendoza. Hapsay nga gipatuman sulod sa Cebu South ug North Bus Terminals ang mga protocols nga gilatid ni Gobernador Gwen Garcia aron masiguro nga luwas ang mga pasahero. Kahinumduman nga miisyu og kamanduan si Garcia nga kinahanglan sa sulod na gayud sa terminal mosakay ang pasahero sa mga bus, minibus, vans ug taxis. Kini aron masiguro nga wala naghuot sa sulod sa sakyanan ug nagsunod nga ablihan ang mga bintana sa mga sakyanan. Matod ni Carmen Quijano, ang tigdumala sa mga terminal sa lalawigan nga gamay na lang kaayo ang mga nadakpan nga nag-overload nga mga bus. Gani, nakaanam-anam na og adjust ang mga pasahero nga sa sulod gayud sa terminal mosakay ug dili sa daplin sa dalan.
Strikto usab nga gitanaw sa mga kawani nila ang mga bus sa dili pa kini mugawas og ang pag-issue sa trip ticket. Daghan kayong na-educate, no? Labi pa itong mga pasahero nga digid musod. Nya gani last Saturday, daghan kay tag pasahero. Pertig yung daghana. Nya so many buses nga nisud jud. I hope nga kaning tanan, kaning implementation sa atong gobernador, madangat jud sa atong mga pasahero nga we have to come. Anhigod sila mo sakay sud sa terminal. Kayuhan ra maning tanan. Samtang anam-anam na usab nga gituman sa mga driver sa air-conditioned nga mga sakyanan ang pagsuot og personal air purifiers. Giisbog ni Garcia ang pitsa sa pagpatuman sa maong pagsuot sa mga air purifier ngadto sa Agosto 25 aron makapamalit ang mga operators niini. Matud sab sa gobernador, ang operator sa taxi ug bus mao ang mopalit sa purifier ug dili ang driver. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. May pasalig ang mga tag-iya sa mga modern jeepneys nga sila mao'y mamalit o moapod-apod sa mga personal air purifiers kay alang ra gihapon kini sa kaluwasan sa ilang mga drivers. May padayag sa ilang pag-uyon sa maong sumbanan ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ang dugang taho gikan ni John Fredson Granada. Taliwa sa mga pagsaway sa pipila, apan ang mga transport operators, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, ug bisan ang mga opisyali sa dakbayan sa Sugbo, uyon sa pagsulob og air purifier sa mga driver ug mga konduktor. Giuyunan usab sa transport operators nga sila ang mupalit ug hatagan gayud nila og personal air purifiers ang tanan nilang drivers ug konduktor isip dugang nga proteksyon ilabi na nga bisan kinsa ang mosakay sa mga pampublikong sakyanan. Nag-check na mi gahap BA kinsa to mo ang pwede ma-orderan sa online sa kanang purifier para mag-order nami para sa mga 12 drivers and 12 conductors. Kung if naapag yung additional nga purifier, at least ba makaharang sa virus nga musud sa ato ang lawas, especially sa mga driver nga daghan jud kayo suludod ang bus, daghang pasahero, so additional siya nga makatabang. Gawas sa mga transport operators, gisuportahan nila ni LTFRB Regional Director Eduardo Monte Alto ug Cebu City Councilor Joel Garganera ang mandatory nga pagsulob sa personal air purifier sa mga driver ug konduktor. They should also invest in this because in order to navigate this pandemic, you have also to be smart, and technology is one way where we can also be at par with the virus. Atol sa meeting nga gipatawag ni Gobernador Garcia sa mga modern jeepney operators kaniadtong Agosto 17, iyang gipasabot nga anha gayud sa mga pampublikong sakyanan kasagaran mo katap ang virus. We do not read the negative criticism, but we are in the appreciation of her strong leadership and her love to the Cebuanos, especially in the province. Gihatagan og igong panahon ang mga operators nga makapalit og personal air purifiers alang sa ilang mga drivers og konduktor. Nunot niini sa Agosto 25 na magsugod og inspeksyon ang mga kapulisan sa maong kamanduan. This is a continuing work in progress. We can never really hope to prevail over a challenge that also continues to evolve. So we must also continue to evolve because as the enemy continues to progress and evolve, if we keep on implementing the same old methods, then how could we hope to rise up to the challenge? John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Sa inahilambigit nga kalambuan, gitubag ni Gobernador Gwen Garcia ang mga pagtamay o panghimaraot kaniya tungod sa iyang hukom pagpasulob og mga air purifiers sa mga drivers, sa mga bus o mga POV. Gisubli ni Gobernador Gwen Garcia nga dugang lang nga panalipod sa lawas ang pagpasulob og mga personal air purifiers sa mga drivers sa mga public utility vehicles. Kinihuman sa mga pagtamay ug pagsaway sa pipila sa iyang desisyon nga himuong mandatory ang pagsulob sa maong air purifiers alang sa mga driver ug konduktor. Mato ni Garcia ang pagsulob sa air purifier, wala magpasabot nga dili na sila magsulob og face mask, face shield, manghugas og kamot ug mag-physical distancing. For the enlightenment and education of those who seem to have taken a more muddled view of the issue,
the use of personal air purifiers as well as room air purifiers with HEPA filters, we are employing as an added protection, as an enhancement, so to speak, on top of existing health protocols. Gidipinsahan usab ni Garcia nga ang paggamit sa air purifiers walay kadaot nga mabuhat sa lawas sa tawo ug gani mopuno kini og proteksyon. But as far as the DOH is concerned, maybe a little more consistency. Way back in October, DOH okays use of necklace air purifier. I would think so because our president himself wears an air purifier. Do personal air purifiers work? Air purifiers that use ionization emit negative ions into the air, explains Emily Jones, a researcher in Harvard University's T.H. Chan School of Public Health in Boston. Are personal ionic air purifiers effective? Ionizers can be effective at removing particles from the air, including viruses like SARS-CoV-2, the virus that causes COVID-19. Ang maong lakang, puno sa kasamtangan gipahamtang nga protocols alang sa public transport dinhi sa Sugbo. Sama sa 75% lang sa seating capacity ang itugot ug open air policy sa mga di-aircon nga mga sakyanan. Giisbog usab ni Garcia ang implementasyon sa pagsulob sa air purifier ngadto sa Agosto 25 aron makapalit ang mga operator, driver ug konduktor. Kamo ba nga, sige lang gyud mo dihag panaway, sa untaman, wa man mo in town good tagda mo nang saba mo samot. And di gyud ko mo tagad ninyo gihapon nganuman kay mas dako ni akong giatubang ug mas daghan ning akong gipangga. Ang kadaghanan nga mga Subuano nga nagkinahanglan sa akong tabang, di ko magpada sa inyong pagdaot, pagbash, okay ra na. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Mangapod-apod ang Kapitolyo og libreng vitamins ngadto sa mga driver sa mga sakyanang publiko sa lalawigan sa Sugbo. Kini aron mapaligon ang ilang immune system. Isip pasalamat ngadto sa mga driver nga mituman sa mga health protocols nga gilatid sa Kapitolyo. Ang taho ihatod ni John Fredson Granada. Hatagan sa Kapitolyo og usa ka buwan nga supply sa vitamins ang mga driver sa bus ug mga konduktor isip incentive sa abtik niini nga pagsunod sa iyang gilatid nga mga lagda sama sa paglikay sa overloading ug pagsulob og personal air purifier. Gianonsyo kini ni Gobernador Gwen Garcia atol sa tigom nga iyang gipatawag kauban ang kadagkuan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Land Transportation Office, Cebu Provincial Police Office, Highway Patrol Group ug Modern Public Jeepney Operators kaniadtong Martes, Agosto 17. But for all our drivers, conductors of all our public transports wearing personal air purifiers, they will be given a month's supply of vitamin C with zinc, B complex, vitamin D3 with calcium. That will be a month's supply, which we will call the vitamin pack, which will be given free from the province of Cebu to all of our drivers and conductors who, after all, we should also consider as frontliners. Subling gipasabot sa gobernador ngadto kanila nga ang pagsulob og personal air purifier dugang kini nga proteksyon sa mga driver ug konduktor aron dili matakbuyan sa bisan unsang klase sa virus. Apan wala kini nagpasabot nga dili na sila mosulob og face mask o face shield ug maglikay og sikit-sikit sa laing tawo o physical distancing. Aside from what has always been the usual protocols, the minimum health protocols of masks and face shields and frequent hand washing, kindly include frequent bathing, taking a bath as well, personal hygiene. I mean, you cannot just limit your washing to the hands. If you can take a shower in the morning and another shower in the evening, that might be good. But aside from these air purifiers are available. Mipasidaan usab ang gobernador sa mga operators nga kinahanglan iparegister gayud ang tanan nilang mga sakyanan ngadto sa terminal aron maapil nga mahatagan sa incentive nga vitamins.
kana maayo kay na nga gibuhat ni Go para at least tabang sa atong mga driver o operator nga ma-enhance pa gyud ilahang ma-boost pa ilahang immune system ba. That is a great aid for us to give to them. Nga malipay sad sila nga gikan jud mismo sa Kapitolyo sa gobernador na adjud sila madawat nga mura ba og bisan usa ra na kakapsula ang gugma ni abot jud sa ilaha. So lipay kay mi ana. Atol sa iyang live streaming og presscon, gitubag usab ni Garcia ang mga misaway kaniya kalabot niini nga iyang lagda nga gipatuman sa mga public utility vehicles. While I appreciate Yusek Vergeri's statement, still, in this Freeman issue stating na hindi po ito nakakakos ng harm sa isang tao. Certainly, because if it would have, then probably President Duterte himself would have been advised by DOH not to use the personal air purifier that he has also been wearing since last year. Then probably Senator Bongo and other senators would, and even some cabinet secretaries would have been advised by DOH not to use personal air purifiers. But what is common amongst all of those that are wearing personal air purifiers? We continue to observe the minimum health protocols. Gani, usa sa mga benepisyo nga makuha ni ini mao ang pagbugwak og negative ion diin limpyuhan ang hangin sa palibot. And over here in Cebu, where we're trying to battle an unseen enemy, we are doing the best that we can, going beyond what has been the oft-repeated protocols. As I said, I repeat, for clarity, this is not to say that we are setting aside existing health protocols already mandated way back a year and a half ago. Over here in the province of Cebu, we have also continued to focus on boosting the immune system. Let us boost our immune system. That is our first line of defense against COVID-19 or any other disease for that matter. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Pangayuan na og negative COVID-19 test result ang tanan nga pasahero nga mosuod sa Sugbo sa mga pantalan og mga tugpahanan. Alang sa dugang kasayuran aniya ang taho ni Sheila Gravines. Aron makontrolar ang pagsaka sa COVID-19 dinhi sa Sugbo, kinahanglan nga mo presentar og negatibo nga resulta sa RT-PCR or Rapid Antigen Test ang tanang mga pasahero sa international o domestic flights agi sa Mactan Cebu International Airport ug sa mga pantalan sa probinsya sa Sugbo. Kaniadtong Lunes, Agosto 16, duha ka executive orders ang giluwatan ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Usa ang Executive Order No. 40 nga naglatid sa mga sumbanan sa mga mosulod nganhi sa Sugbo pinaagi sa Mactan Cebu International Airport. Tanang mga pasahero nga magikan sa laing lalawigan ug sa laing mga nasod nga moagi sa airport, pangayuan na og negative COVID test result pinaagi sa RT-PCR nga gikuha sa miaging 72 oras ug rapid antigen nga gikuha sa miaging 48 oras. Magsugod kini sa alas 12:01 sa kadlawon sa Miyerkules, Agosto 18. Ikaduha mao ang Executive Order No. 39-A nga nag-amendar sa EO No. 39 diin gikan sa 48 ka oras, gi-extend ni Garcia ngadto sa 72 oras
ang validity sa resulta sa rapid antigen test alang sa mga driver, pahinante ug mga pasahero nga mosulod agi sa mga pantalan. Ato sa tigom nga gipatawag sa gobernador kauban ang kadagkuan sa mga ahensya sa gobyerno sa Rehiyon 7, sama sa DOH, BOQ, DILG, OWA, MCIAA ug HRAC. Ilang nasabutan nga kinahanglan mo presentar og negatibo nga resulta sa RT-PCR o rapid antigen test ang tanang mga pasahero. Giklaro ni DOH-7 Chief Pathologist Dr. Mary Jean Loreche nga ang mga pasahero ngadto magkuha og RT-PCR ug antigen test sa mga pasilidad o laboratorio nga DOH accredited. They can already post it online, the airlines. Parang forewarning the passengers that you will need to present a negative RT-PCR or antigen. Dinhi sa Sugbo, aduna na gimontar nga testing facility alang sa rapid antigen nga gidumala sa Philippine Association of Medical Technologists, kon PAMET. Giuyunan usab ni Garcia ang hangyo sa mga miyembro sa Philippine Coastwise Shipping Association Incorporated, kon PCSA, nga i-extend niya ang validity sa rapid antigen test result ngadto sa 72 oras sama sa RT-PCR test. Matod ni Garcia, mahinungdanon nga masugdan na gyud ang pagpatuman sa maong EO tungod kay nagkasaka ang mga kaso sa COVID-19 sa Sugbo. Every hour is crucial kay this is so highly transmissible nga nakita na bitaw nato. Ang mga miyembro sa Philippine Coast Guard una nang mipasalig nga sila mismo ang mutanaw sa mga pantalan sa dili pa mosaka sa barko ang mga pasahero padungan ni sa Sugbo. Tan-aw na nila kung aduna ba sila'y dala nga test result. Ang PAMET aduna nagimontar nga antigen testing center didto sa pantalan sa lungsod sa Sambuan. Laing testing center ang imontar usab didto sa airport ug sa laing mga dapit dinhi sa Sugbo. Magbutang usab sila og laing testing centers diha sa Cebu South Bus Terminal ug North Bus Terminal. Ang PCSA ni suporta sa gihimo nga mga lakang ni Garcia ug ni pasalig nga motuman sila sa maong EO. We support the move of this governor, no, because we all know the Delta variant is very contagious and very severe. And the governor has been very kind to allow us to have a 72 hours for the antigen or the swab. Samtang kapin sa 300 ka repatriated OFWs ang moabot sa Mactan Cebu International Airport sa Agosto 20. So, isa man gud na siya sa atong i-consider and considering also that they have very high cases of Delta and now Lambda is coming out, we really have to make sure na hindi natin sila palalabasin. Yung darating na yan, put them in together. Uban sa report ni John Fredzon Granada, kini si Sheila Gravines, Balita sa Sugbo. Mihangyo ang mga mayor sa pipila ka mga local government units sa lalawigan sa Sugbo nga gamiton ang mga tulunghaan isip temporary treatment and monitoring facilities samtang wa pa ang mga face-to-face classes. May pahimang no usab si Gobernador Gwen Garcia sa mga LGUs nga gidili ang dagko nga mga tapok-tapok ug mga kasaulugan sama sa mga fiesta. Ang kasayuran ihatod ni Sheila Gravines. Pipila ka local government units dinhi sa lalawigan sa Sugbo nagkuwang ang ilang temporary treatment and monitoring facility kun TTMF. Hinungdan nga ilang hangyoon ang Department of Education nga himuong isolation center ang mga bakanting tunghaan. Usa na niini mao ang lungsod sa Alcoy ug ang dakbayan sa Danau. Kinsa nangayo og tabang kang Gobernador Gwendolyn Garcia nga hangyoon ang DepEd nga mosugot nga gamiton ang ubang tunghaan nga wala pa gamita kay wala pa magsugod ang face-to-face nga klase. Sila si Alcoy Mayor Michael Sistoso ug Danau City Disaster Risk Reduction and Management Officer Roland Reyes nga mauusab ang nangulo sa ilang Emergency Operations Center. Nagpaybaw ni ini kang Gobernador Garcia ato sa virtual meeting ni adtong Martes, Agosto 17. Alam sila pero katurang dili positive ila ipasulod, ang positive ila gyud ipa-pull out na ame sa man sa mga daycare center, ang uban, ang balay labi na og arang-arang pwede sa balay. Ya, na ame mga building diri senior citizen, mayo man tutungin ang among doktor nga mayon ta sa eskwelahan kay mausa gani, nga dagko kay groom ang eskwelahan, nga pagsag CR, nga ayahay po dili sa alimuot.
Tungod ni ini, gisultian sa gobernador ang mga mayor nga iduso ang ilang hangyo ngadto niya. Kay iya kining ipresentar kang Provincial Schools Division Superintendent Marilyn Andales ug DepEd 7 Regional Director Salustiano Jimenez. RD Jimenez is awaiting the endorsement of Provincial School Superintendent Dr. Andales of the requests of the mayors. Mayors are now, and we have sent the word out, requested to submit their respective requests to be able to use those that need, kaya di man po tanan, to be able to use the classrooms. And this will be endorsed by Dr. Andales. Sa miaging tuig, nagamit na usab ang classrooms sa publikong tunghaan, isip isolation centers, labi na kay wala pay face-to-face nga klase. Samtang unom ka mga lungsod ug usa ka dakbayan, gipaubos ni Garcia og Modified Enhanced Community Quarantine kon MECQ ug iyang gisultian ang mga mayor niini nga tumanon na ang iyang executive order nga adunay sumbanan og protocols nga tumanon. Wala pa hinuon muluwat og executive order si Garcia kalabot niini nga pun-an ang LGUs nga anaa ubos sa MECQ kay matud niya iyaon na kining tun-an. Ang LGUs mao ang mga lungsod sa Bulhoon, Dalagete, Santander, Malabuyok, Alcoy o Compostela ug siyudad sa Danau. Sumala sa mga mayor sa maong LGUs nga bisan og wala sila maapil sa 11 nga gipaubos sa MECQ apan ang protocols o guidelines ubos sa maong risk classification na ang ilang gipatuman. Di lang sad ko gusto nga mo alarma sa kadaghanan pud ba. Pero mo nang napatawag ko ninyo kay para even though GCQ pa mo, ang ako lang unta nga hangyo nga sundon ninyong MECQ na tunga guidelines, among obserbahan very closely sa musunod nga mga adlaw ug unsay progress ninyo sa inyong mga lungsod. Kimduman nga gipaubos ni Gobernador Garcia ang mga lungsod sa Minglanilla, Sambuan, Sibunga, Argao, Cordova, Oslob, Liloan ug Consolacion ug mga syudad sa Talisay, Karkar ug Naga gumikan sa nagsaka nga mga kaso sa COVID-19. Sa samang tigom, gitagsa-tagsa og pangutana ni Garcia ang mga mayor sa mga pamaagi nga ilang gipatuman, labi na ang uban nila nasud sa top 10 LGUs nga dunay dagkong porsyento sa COVID cases. Gipahimangnuan usab ni Garcia ang mga mayor nga siguradoon nga dili lang una tugutan ang pagpahigayon og mga dagkong tigom sama sa mga fiesta. Ay nagtugti ang kuan kanang mga gatherings, mga social gatherings, mga pista-pista ay nagsugot ana. I will also give instructions sa PNP nga i-break up yun na. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo. Kaniadtong Sabado, Agosto 14, gisuroy ni Gobernador Gwen Garcia ang mga checkpoints sa kapulisan sa amihanan o norte nga bahin ning atong lalawigan aron ipakita ngadto sa katawhan nga tinud-anay ang Sugbo pagpatuman sa mga lagda niini aron batukan ang COVID-19 dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Ang taho ihatod ni John Fredson Granada. Aron masiguro nga gibantayan gayud sa kapulisan ang mga di-pasaheroan nga bus o uban pang public utility vehicles nga nagbiyahe sa probinsya, giduaw ni Gobernador Gwen Garcia ang checkpoints sa kapulisan sa 21 ka mga local government units kaniadtong Sabado, Agosto 14. Nagmuntar na og checkpoints ang kapulisan sa probinsya aron bantayan ang mga bus nga wala magtuman sa health protocols sama sa pagsulob og face mask, dili magamit sa aircon, pag-abli sa bintana aron adunay klaro nga ventilation, umulusot ra ang hangin ug pagsunod sa 75% lang ang kapasidad sa pasahero ang pasakyon. Nakalatid kini nga mga lagda sa Executive Order No. 35-B nga giluwatan ni Garcia isip usa sa mga lakang aron mapugnan ang pagsaka sa mga kaso sa COVID sa kalungsuran. Gikuyogan si Garcia ni CPPO Director Engelbert Soriano sa pagsuroy sa 21 ka mga LGUs gikan sa lungsod sa Consolacion ngadto padung sa lungsod sa Barili. Sa iyang pagsuroy, gihatagan usab niya ang mga hepe sa kapulisan og air purifier ug naghatag usab siya og pack meals ug tubig ngadto sa mga nag-duty nga kapulisan. Pero gina-enforce gyapon nato ang limited capacity goods and wearing of face shields, and then we're warning them also na by Monday goes, we will strictly implement looking for the purifier.
Gawa sa pagsulob og face mask, face shield, panghinaw ug social distancing. Gipasabot ni Garcia nga ang paggamit og personal air purifier dugang kini nga lakang aron mapugnan ang pagkatap sa COVID-19 sud sa mga sakyanan. Mismo si Garcia ni saka sa usa ka bus aron mo apil sa pagtan-aw kung aduna bay overloading sa pasahero. Sud sa bus, iya usab gikumusta ang mga pasahero bisan pa man naka-mask og face shield ang mga pasahero, makita nga malipayon sila pagkakita sa gobernadora. Dito sa lungsod sa Medellin checkpoint, nagtapok ang mga tricycle driver nga nagpaabot og mga pasahero. Gikumusta usab sila ni Garcia. Uban sa taho ni Mylene Manto, kini si John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Gisusi ni Gobernador Gwen Garcia ang mga checkpoints sa 21 ka local government units sa habagatang bahin sa Sugbo niadtong Agosto 18. Nakadawat usab ang kapulisan nga nag-duty sa mga checkpoints o mga personal air purifiers gikan sa Kapitolyo. Human gibisita ang mga lungsod ug syudad sa amihanan ug kasadpang bahin sa Sugbo sa miaging Sabado, Agosto 14. Ang local government units na usab sa habagatang bahin sa lalawigan ang giduaw ni Gobernador Gwen Garcia ang checkpoints nga gimontar sa kapulisan. Miabot og 21 ka mga lungsod ug dakbayan ang giagian ni Garcia niadtong Miyerkules, Agosto 18 aron susihon ang ilang kahimtang didto ug aron usab iyang makita kung giseryoso ba sa kapulisan ang ilang pagbantay sa mga pasaheroang bus ug ubang public utility vehicles nga mutuman sa protocols sa Kapitolyo. Ato sa maong pag-inspeksyon, nag-apod-apod usab si Garcia uban ni Cebu Police Provincial Office kung CPPO Director Police Colonel Engelbert Soriano og personal air purifiers aron gamiton sa kapulisan nga mosaka og mulili sulod sa mga dipasaheroang bus aron tan-awon kung wala ba kini mag-overloading. Matag istasyonan adunay 4 ka personal air purifiers nga banos-banosan paggamit sa mga pulis nga mo duty sa checkpoint. Ang checkpoints nga gitan-aw ni Garcia mao ang anaa sa Talisay City, Minglanilla, City of Naga, San Fernando, Carcar City, Sibunga, Argao, Dalagete, Alcoy, Bulhoon, Oslob, Santander, Sambuan, Hinatilan, Malabuyok, Alegria, Badian, Mualboal, Alcantara, Ronda ug Dumanhog. Matag lungsod ug syudad, gipangutana usab ni Garcia ang mga mayor kalabot sa kahimtang sa ilang tagsa-tagsa ka lugar karong nag-atubang ang tibuok isla sa krisis sa pagsaka sa COVID-19 nga mga kaso. Gipaybaw usab ni Garcia ngadto sa mga mayor nga gihatod na sa Kapitolyo ang gipuno nga mga oxygen alang sa temporary treatment and monitoring facilities niini ug uban pang ayuda gikan sa Kapitolyo sama sa vitamins ug food packs sa mga anaa-ubos sa Modified Enhanced Community Quarantine kon MECQ with heightened restriction status. Ako lang hangyo sa atong mga kaisunan Cebuanon nga kini atong giatubang nga hagit karon di man gud mahimo nga usara ka panig o usara ka side ang magsigi o paningkamot pagtabang sa lain po nga side tabangi sa inyong kaugalingon kay kinalamantahan ni magpinabangay kung mahimo ni nga magdakop-dakop lang ta ay mura ta ni inig iring o ilaga di man ka ta ilaga pareha makata mga iring pinabangay ta. Atol usab sa pagbisita ni Garcia sa checkpoints, nihatag usab og briefing ang matag hepe sa kapulisan kabahin sa protocols nga gipatuman sa probinsya. Apil sa gipahinumduman sa gobernador ang barangay health workers ug medical personnel nga mobisita sa mga balay-balay ug susihon ang kahimtang sa panglawas sa mga tao. Okay kana. Didto sa lungsod sa Minglanilla, misakagayod si Garcia sa usa sa mga bus. Thank you so much. I really appreciate your wife for her son. Thank you. Thank you so much. Thank you for your kind words. Take care. I'm really happy to see you because I thought I would like to meet you and now it's our turn. And now we meet. Take care.
Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo. Gilauman nga masulbad na ang kakuwang sa supply sa kuryente sa isla sa Bantayan. Human ipatawag ni Gobernador Gwen Garcia ang tulo ka kompanya. Ang maong mga kompanya adunay kalabutan sa pagsupply og kuryente sa maong isla. Human sa ilang tigom, niadtong Agosto 16, gisugda na dayon ang testing ug commissioning alang sa bag-ong power supplier sa maong isla. Ang taho ihatod ni Paula Mendoza. Nagkahayag ang kasulbaran sa kakuwang sa supply sa kuryente sa isla sa Bantayan. Kinihuman nagkasabot ang tulo ka kompanya nga may kalabutan sa pagsupply og kuryente sa isla nga magkahiusa aron masulbad ang maong problema. Human sa sunod-sunod nga power outage sa Bantayan, gipatawag ni Gobernador Gwen Garcia ang mga opisyal sa Bantayan Electric Cooperative kon Banelco, Bantayan Island Power Corporation kon BIPCOR ug Vivant Energy Corporation, kauban ang tulo ka mayor sa maong isla. Kahinumduman nga niadtong Agosto 2020, mikuha ang Banelco interim power supplier nga mao ang Isla Norte Energy Corporation kon INEC aron motabang sa kakuwang sa supply sa kuryente. Apan kay napupos na ang kasabutan tali sa Banelco ug INEC niadtong Agosto 10. Nagkuwang ang supply sa kuryente sa mong isla, hinungdan nga giimplementar ang rotational brownout. Even before the expiry of the interim power supply agreement, there were instances that the capacity of BIPCOR sometimes, especially when the 2-3 megawatts simultaneously are out. So even with the interim power supply providing 3 megawatts, there is still a shortage. What happened is, so wala nang cold reserve. Aron hingpit nga masulbad ang krisis, gipapaspasan ni Gobernador Garcia ang pagpahigayon sa testing and commission sa Vivant Energy Corporation, isip bag-o nga mopuli nga power supplier. Can we all agree, please, that the three of you will now be working together as soon as possible? Please iron out the details of who pays what, when, and where. But let us not allow an entire island to be suffering where you're still arguing. Can we just get on with supplying power, stable power again in Bantayan? It's costing our tourism industry, and I think our mayors are here to attest to that. Samtang gipasalig ni Agnes de Vanadera, ang chairperson sa Energy Regulatory Board, kinsa mitabong usab sa maong meeting, pinaagi sa Zoom, nga human sa testing and commission, sugda na dayon ang maong inspeksyon sa planta aron madali pagsulbad sa maong power crisis. Ang maong balita gikalipay sa tulo ka mayor sa isla tungod kay labing maapektuhan ang ilang panginabuhi nga mao ang mga resorts kun walay kuryente ug ang mga seafood processing plants. We look forward to a lighted Bantayan. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Mitaliwa na sa panuigon nga 95 si kanhi gobernador o kanhi kongresista Pablo Pabling Paras Garcia. Naka-half-mast na ang nasudnong bandila sa Kapitulyo o sa kalungsuran agig pagyukbo ngadto kaniya. Atong sayran ang mga natampo nga kaayuhan nga iyang nabuhat sud sa pipila ka tuig. Aniya ang dugang taho gikan ni Eleanor Valeros. Pangalagad, dungog ug katakos. Pipila kini ka mga hiyas nga anaa kang kanhi Gobernador Pablo Pabling Garcia sa iyang 95 ka tuig dinhi sa kalibutan. Tinahod nga leader ug batid nga manlalaban nagikan sa lungsod sa Dumanhog. Nakabot ni Pabling ang ikatulong pwesto sa 1951 board examination nga maoy nahimong tiket sa iyang karera sa politika. Batan-on pa lamang siya, nagsugod na ang iyang pangalagad sa lungsod isip bag-ong abogado pa lang dihang nahimo siya nga konsehal sa lungsod sa Dumanhog ni adtong 1951. Nahimong board member dinhi sa lalawigan sa Sugbo ug nilingkod isip vice-gobernador ni adtong 1969 ngadto na sa 1971. Kaniadtong 1987, napili si Pabling nga kongresista sa ikatulong distrito hangtod sa 1995 ug usa sa mga mipanday sa Biblia karon sa mga local government unit nga mao ang Local Government Code of the Philippines. Apil usab siya sa mga mipanday ug Cooperative Code.
Kaniadtong 1995, milingkod siya isip gobernador sa lalawigan sa Sugbo hangtod sa 2004, human sa tulo ka termino. Gipulihan usab siya sa iyang kamagwangang anak nga kasamtangang gobernador, si Gobernador Gwen Garcia. Mibalik si Pabling sa Kongreso isip representante sa ikaduhang distrito ug nahimo siyang Deputy Speaker. Pipila sa mga legasiya ni Pabling mao ang gitawag nga 4 Caminos Road Project dihang Gobernador pa siya, ang giaspalto nga kadalanan sa Naga Uling Toledo, Logo Tabuelan ug Curva Medellin Daan Bantayan ug ang 57 kilometros nga vegetable highway gikan sa Dalagete ngadto sa Karkar. Sa iyang administrasyon natukod ang bagong Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center sa Barangay Kalunasan. Ubos usab sa iyang pamunuan isip gobernador, nahimong labing dato nga probinsya ang Sugbo sa tibuok nasod ug walay utang. Sulod sa pipila ka tuig nga nangalagad si Pabling, wala gayoy tatsa ang iyang pangan. Kaniadtong Miyerkules, mitaliwan ang labing na inila isip Noy Pabling sa edad nga 95. Nahitabo kini pipila lang kasimana human mitaliwan usab ang laing gobernador na si Emilio Dito Osmeña II. Daghan ang mga mipadayag sa ilang pasubo sa pagtaliwan sa kanhi gobernador, kinsa na ilhan na sa iyang pagkabatid sa balaod, pagkabuutan ug pagkamatinabang. Ang Kapitolyo ipakanaog na sa Philippine flag niini ngadto sa half-staff isip pasidungog sa kanhi niini leader sama sa gibuhat sa lungsod sa Dumanhog diin siya nataw ug sa lungsod sa Aluginsan. Alang sa pamilya ni Pabling ug sa mga Subuanon, magpabilin gayud ang iyang legasiya kay kabahin na siya sa kasaysayan sa probinsya sa Sugbo. Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo. Mao kadto ang mga kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo niining simana hangtod sa sunod higayon. Ako gihapon si Sam Costanilla. Mabuhi ka Sugbo, mabuhi kitang tanang Sugbuanon. Maayong adlaw mga kaigsuunan, atong tukion karon ang biyahe ni Magellan dinhi sa Sugbo ni atong 1521 pinaagi sa mugna sa usa sa mga banggiitang pintor sa Sugbo nga si John Impas. Historical paintings are a special genre in art. You depict a real historical event. It has to be based on accuracy, based on the historical record. Kung imo magong i-depict sa painting, historical event, mag-research yun ka. Basahon yun mo ang mga nahisulat bahin na ng event. Di yun ka dapat mo digress mo, buwag sa unsay i-describe sa nasulat.
nagunho na mo about 500 years ba? When centennial, unsay ako mabuhat. Sa kadugan na sana ako as an artist, wa ko kagbuhat og ingani. Nya ganahan kay ko nga kanang mapaambit nito sa kadaghanan ba. Unsa din ang hitabo sa anong panahon. So mo to nga nagkita mi ni Jubers. Si June Impas approached me nga willing siya mo do paintings. We talked about it. Ganahan sa kay ko tungod kay si Jubers, historian siya. Kaysa lahi magiging kung kita-kita rin may mabuhat. Ang papel nako ni ini nga project ni June was to help him identify na po ka events nga importante kayo significant. Sa dihang si Magellan ni Andy sa Sugbo, dunay daghang mga libro na printa na bahin sa pagbiyahe ni Magellan. Usaan ni kaning translation ni Skelton gi-publish in 1962 sa Yale University. Mao ni akong gibasihan pag-determine sa napo ka event. Ato gyud gi tan-aw gibasa gyud nato tanan unsay gyud nahitabo sa unang panahon. Ni ato gyud detalye atong gi-reenact. Ang role sa Museo Sugbo, the Cebu Provincial Museum ani was to provide volunteers who would do the 10 events, the scenes, no, nga picturean ni June unya iyang i-develop into paintings, of course with adjustments. Nalipay ko nga daghan tag mga models di ay, daghan tag mga mangita-gitag mga props, mga ilang mga costumes. Doon ay mga volunteers nagbuhat sa mga tattoo, sa mga pintados, kay pintados man ang subuanon. And then even our janitors, they also helped. Well, as reenactors, we actually have the responsibility na because ang history manggod, especially sa Visayan history, kay daghang mga questions basad ba. It is really important that we ourselves as a reenactor to enrich our atong expertise about it kay we also don't want to misrepresent the culture. Kulba and honored sa pag-part sa quincentennial paintings. Apo ni siya ka paintings nga lain-lain na siya istorya, dapat ni siya dili gini siya magkatibuag sa intact gini siyang napo kabuk nga mabutang sa museum ba nga makit-an gid sa kadaghanan nya mapasabot ba ang mga tao anad gyud sa baptism, sa paghatag sa Santo Niño, sa Battle of Mactan, but ang wala nila mahibaw kanang pag-meet ni Magellan ug iyang mga officers together with humabon sa iyang court nakalingkod nagbanig na naay mga tuba unya mga turtle eggs nagkaon siya. Abot sila Magellan kay magsugod sila negotiation. Ang lain sad kanang 11 ka chiefs nga gi-identify ni Pigafetta, but he's just named there ginganlan na. But I'm sure gipalailan ni siya nila ni humabon na mga allies niya. Okay, apil man ni sila sa gipang bunyagan nga mga tao sa katong pagbunyag sa April 14 pag-introduce sa mga chiefs. Dunay 11 ka mga chiefs. So inanakadako ang alliance network ni humabon. Katong pagsakripisyo sa baboy sa tulo ka babaylan. No? Bisan tuog na Christianize sila, na baptize sila. Si Pigafetta ning hangyo nga gusto siya mong tanaw usa ka ritual nga sa relihiyon gyud sa nitibo gyud nga tinuhuan. So nay tulo ka babaylan nagperform nga mag-ihaw, mag-sacrifice og baboy. Brother sa prince na natambalan karang ingon nilag si Baladhay karon katong katapusan na gyud napatay na sa Magellan na pilde na ang mga Kastila. 3 days later giimbitar ni humabon ang mga Kastila bangkete kanang salo-salo nya gihiluan niya ang mga tao. So we tried as much as possible working with June to make all the paintings depict what was really described by Pigafetta to the best of what was stated there. Okay? There are certain parts, the Battle of Mactan for example, di man blow by blow account ang pagsulat ni Pigafetta. So you have to imagine how it happened by the way he describes it. No? So there is a little artistic licensing, but it's still based on what really happened and how you would imagine a battle would happen. This is based on certain other historical documentation. Boxer Codex defines unsay attire sa mga Bisaya kaniadto, unsay ilang gisulob, unsay ilang mga tattoo, and all that. So, based gyapon ni on not just on Pigafetta, but other existing historical documents to explain, to describe how Cebu looked like, what Cebu was, and what the Cebuanos really looked like. Bisag sa kapiki sa oras no. Pero para na ako gyud nganong ako bisag sa way duha-duha walay ka nang kung kinahanglanon nimo mangita gyud og paagi. Importante magini nato
dili lang sa akong trabaho, sa akong kuhan ko. Ang historical man ba, ang hitabo sa unang panahon, importante man kayo na siya nga mapambit na to. So, Jun Impas is a painter of reputation. Is quite a famous painter himself, no? So, nindot rasad nga nagkaabot ang province, ang museum, ang sa artist to do this. para nako, usagi ni sa pinakanindot nga trabaho nga ako nga buhat. Tungod kay lahi kay ni sa tanan, unique kay ni siya. Unique ni siya because napuo man ni ka paintings. They will stay forever. Well, as long as they are not stolen or they're not burned, they will forever stay. Even if the artist, even if all of us die, they will stay and they will mark the period when the province helped celebrate the Costanilla by hosting an artist to exhibit his work. Ug dinhi natapos mga kaigsuunan ang atong pasundayag sa kabiling. Hinaot unta, doon na kita'y nakatunan niini atong hamubong pasundayag. Kini nausab ang inyong host si Dr. Jobers Reynes Baisales. Ipadayon na ang pagtipig sa atong kabiling. Sang